sa salapin ni Palawan. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Nag-anak, naunta ako kahulo. Apan gisabnay mo ako, Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way pagtubag. Sa kagulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni Palawan. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Sa panahon nga ako na malando, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalat ko na kini sa Ginoo. Bisan pang mga butang nga naangkon ko, unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni Palawan. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Dili ka bayran sa salapin ni Palawan. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Pero kay sunan, salamat kayo sa mga mensahe. Nindot yung mensahe para nga makapamalandong sabta sa ato nga pagpangalaga diya sa Ginoo. O ato nga gipangumusta usab mga kaigsunan ang ato nga mga sponsor, mga main sponsor, ang ato mga sponsor sa Purple Corn Coffee. O ato sang sponsor sa ato nga gitawag ang Living Bread, tawag kini siya og piyaya. O ginumalahan kini mga kaigsunan sa ato nga mga minto nga mga kasig kaayo nga tutugno sa pagtibok sa piyaya. Kumusta ang mga pagkana family diya sa Iligan o sa tanan usab diya sa Cagayan de Oro, ato mga Trimedia, mga kabudlaom, nga Trimedia General Membership, tanan yun nga Trimedia o sa mga kaigsunan sa Trimedia Divinas. Ito kalimtan sa si Bert Arellano Nacario, ito mga igsoon sa ato mga defenders ng mga aktivista. O ganay daghan nga mga debate na imaabot nga debate usab ni Jeffrey Renan kontra Ramuso, Arnold Ramuso. So, usab na karong hindi ko na ito na debate na mapatulaan ako na 70 activities mo mapatuod niya. Ay matuod na sa
langit na represent sa pagbulan sa pagkamaayo o sa pagkamataro. Apan ang kahayag mga igsunan nag-iusap na diya sa kahit tawag daw mga anak sa kaya pagtuman sa iyang isugo o na sa pagsunod kanya. Kaya ang bunga sa kahayag mao gayon ang pagkamataro, pagkamaayo. Wala sa 15:8 at sa you are the child of light. Yugo, magalagaw ka ya sa kahayag. Ikaw anak sa kahayag. Ang mga anak sa kahayag magkakinabuhi niya sa kahayag. Kuna nga, salamat ang sunan niya dinata sa kapitikunan sa kahayag. Okay na nga, pasalamatan sa nato ang atong Ginoo nga gitagaan sa pagtigayon sa Facebook na putol mga igsunan nato sa YouTube. Panayon niya po ba mga yan. So, salamat. Tungkol sa hilay sa atong signal o igsunan. Muna ipapos na putol na ito sa Facebook. Ilan niya atong yan. Okay na nga, salamat na itong awit nga gihatag sa atong mga atong igsuon. Pagtugba niya sa iyang awit, pasalamatan. Kung pinaka maayo sa pagdinig sa mga kalisod sa panahon, mga ka-crisis, atong gihapon siya nga pasalamatan mga igsuon. Ang atong topiko ng mga kaigsunan, kini bang maglapas sa 10 ka sugo, nabubutol ba sa Ginoo nga napasok yung sugo, 10 ka sugo, ato na nato. So, ibati na ta sa mga nanay sugo sa Diyos na 10 ka sugo. Na uban na 10 ka sugo, inusap ang pangutana kung atong atong topiko ka. Nabubutol ni sa Diyos o malipay makustiya baling kabubutol niya na maglapas sa sugo kaya lagi mga igsunan ilista niya. Muna atong sugutan. Mato pa ni Giniso, ayaw mo magunahuna ana. Kaya mianhi ako sa kalibutan aron akong bungkagon ang sugo. Kanang kanang musis. Kanang naadya ng tukta ni musis. Giwali mga kaigsunan sumala sa anong sa iyang kapitol 7 o 9:18 nga giwali ang kasuguan ni musis sa tanang karon giwali mo mga tanong pasabot tibuok kalibutan sugod sa Jerusalem sumala sa Lucas 24:46 City. Sugod gayon sa Jerusalem, wala magsugod sa Roma. Wa sa magsugod dito sa Amerika, sugod sa Jerusalem. Wala nga ang pagtununan sa Jerusalem, may atong sugdon. Kaya dito, ito sugod. Isod, daritas ko nga magsugod. Ito agi sinugdanan dyan. Branon 6:7-8, muna mga bag-ong mga pakigsaan sa taliwala sa Israel kung sa kuta. But pasabot, doon ay mga bag-ong pakigsaan. Kung sa mga bag-ong pakigsaan, ang napulo ka sugo, gibutang sa papan niya bato, karon gibutang na sa papan sa kasing-kasing kung sa una. Wala mawala ang mga sugo, kundi ang sistema lang. Sa unang panahon, ang gisaaran niya luwason, sumala sa Roma 11:26, pagaluwason ng Israel. Apan karon nalambigit sa Israel mga hintil, pagaluwason. Muna'y mga bag-ong nga mga pakigsaan. Sa diya nga kita, dili man ta anak sa Diyos. Nagingon ang 2 Corintios 6:17, once mubiya ka, magpalain ka, di na ka magkaon ng mga mahugaw, nga mga mananap, matod pa sa 18, himuon ko kamong mga anak, babae lalaki. Ako mahimo yung amahan. Kung pasabot mga kaigsunan, sa diya nga kitang mga hintil, nga dili sakop sa Israel, apan ang pagtulon na nato gikan sa Ginoo nga dito sugod gayud sa Jerusalem. Karon sa diya nga ato ning sundon mga kaigsunan, himuon kitang mga anak sa Dios.
babae o lalaki. Walay labot ang tumboy o bayot kay babae lalaki. Ay no, ganang bayot laki mo sana. Ganang tumboy bayot mo sana. Pero gipasabot din na mga kaigsunan nga ato gayud nga ato man. Pero daghan karon nga makikibati mga kabaglaom nga moingon nga ay dili na mi utuman wala na na. Na ta si grasya ron bisag bangusi di na ta makakusi. Pagtan-aw magasala na ta. Wala nga makasusubog kayo na kininong mga anak sa Ginoo nga nag-angkon nga kami mga anak sa Ginoo apan sa pagkahimtang nga mga igsunan nga wa na may mga balaod. Ningon magani ang taong dato sa ano ko pagsulod sa langit. Salang maayo, bantay mga sugo. Introduce sa Ginoo ni magpatay dili mga wat dili manapaw nasa napulo ka sugo. Apan ang sistema karon sa mga tao nga moingon wala nang napulo ka sugo. Pero nganong nagpanghimakak man sumala sa 1, 2, 4, nagpanghimakak tungod kay wala man sila magpatay, wala sila mangawat, wala sila mga larawan. Naghimakak kay wala di kuno sila magtuman. Sa pasabot pag igsunan niya ang imong wala pagtuman naglapas. Pero kay nagtuman man ka, wala ka kalapas. Pero nganong nakapamakak man kay dili man mo angkon nga nagtuman. Kung gusto nila nga ang mga tao dili na magtuman sa adlaw nga igpapahulay. Muli usa mga kaigsunan nga una-unaon sa tao. No? Una-unaon sa tao. Nga siguro Jesus ni anis kalibutan wa magani ningon niya akong napason na tuman niya mga kaigsunan. Aron ang tao magasunod kaniya. 1:13 usa lay sudlo nato si Jesus. Unya mato pag Apostol Pablo, sunod mo na ko, awat mo na ko kay ako nag-awat sa Kristo. Igo agad atong pag-awat ang pagsunod mga kaigsunan. Wala din nata maghimog atong doktrina kung dili magsunod lang ta sa mga apostol. Lisod po, nga kitang Kristohanon, suguon na pong otro nga, bantay mong adlay pulaya, dili na kay kanang balaod, kanang sugo nga naa sa Old Testament. Gisulti ka na sa niyo mga kaigsunan, sumala sa Roma 15:4, ang gisulat ang kaniadto aron atong tun-an, aron ang matag usa kanato makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao na ang pasabot na. Kung pasabot dili na ta angay sugo-sugoon pa. Daan nanay sugo, igo lang ta magbasa, unya lagi nalambigit man ta sa Israel, mo hinungdan nga ang gituman sa Israel nga mga nagtuo ni Kristo mo'y atong tumanon mga kapaglaom. Pero gamay na lang tag-oras mga igala kay gabi na ato nang pasalamatan ang tanan nato nga mga kaigsunan ug ang tanan nato nga nagapaminaw diri sa atong pag-uting kay sa kamatuoran. Magampo sa talaygon maniyo na mga Dios. Salamat Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pag-iusa o paghatag og kaalam sa balo. Pasayloa kayo sa salat sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon nagitay panahon, salamat sa inyong pagpatalingog. Ako mag-ingon, wala kita'y mahimo sa pagpakibatok sa kamaturan, kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you, o gamayng gabi, may puntag, may udto, kanatong tanan.